Daghang salamat sa maong pangutana. Ang akong pagkabata gayud, ako gining makarakterized as a happy childhood, no? Malipayon akong pagkabata together with my family, no? Ang setup sa asa ko nagtubo, usa ka farm community, very rural. Unya all I would say nga ang tanan ako nga mga values nga ako nga nahuptan, ako ni makredit nga tungod sa akong pagkabata, no? Unsay ako nakatunan sa pagkabata, gani hantod karon has influence in my life, no? Asa ni nga mga values nga ako nga na kuha gikan gyud sa akong mga pamilya, sa akong mga ginikanan, no? Kung akong isulti ka ninyo, ang akong mga ginikanan, mga magtutuno ni sa publikong tulunghaan og akong nahinunuman nga unsa ang values nga ilang gipuy-an gitudlo kanamo, mo nay akong nahuptan sukad sa akong pagkabata. I think even now, no, unsa kining mga values that I learned sa ako nga mga ginikanan. Ang una, ang value of hard work ug sakripisyo, no? Kanunay ning gisulti kanako katong bata pa ako nga kung gusto jud kang mulampos, kinahanglan mag-antos, magsakripisyo. Gusto kang mahimong santos, kinahanglan magsakripisyo gyud ka, no? Usa ni sa mga butang nga akong gihuptan hangtod karon kanunay gayon, no? Ikaduha nga values nga akong nakita, ang tinud-anay nga pagserbisyo, no? Ako nakita sa ilang pagkamagtutudlo sa akong mga ginikanan, it doesn't matter kung ang ilang sweldo gamay, no? Basta akong nakita sa ilang ato nga makatabang sila, labi na sa mga kabataan nga nagtubo nga maedukar ang mga kabataan, malipay na kayo sila, no? So it's not about money para sa ila. It's about tinuuray nga pag-alagad ngadto sa mga tawo nga ilang gialagaran. Ang ikatulong nga value nga akong nakita sa ila kanibang service to others, no? Nga ug tabang yun, no? Tabang yun kanunay kaya ako makahinumdum gyud ko nga when I was a child, doon na gani mga silingan, doon na gani mga tao nga modangop ngadto sa among panimalay, nga panginahanglan, kinahanglan bugas, panginahanglan bayad sa eskwelahan, kinahanglan bayad sa tambalanan, even the last piso sa akong inahan o sa akong amahan, ilag itong ihatag tabang ngadto sa ila. So these are the values nga hantod karon kanunay nako ning na-imbibe sa kuha. Of course, other values such as honesty, pagkamatinud-anon, naagini, no? And these values akong nakita, mo ni ang nakita nako sa akong mga ginikanan. So they have a great influence on me. So I would say nga unsay gitudlo sa atong mga ginikanan, katong gamay pa kita, will stay with you even if you get older, no? Sama nila nga mga tigulang, no? Unya dako kay value, dako kay importansya sa atong kinabuhi. That is why ang ako nakita hantod karon ang role sa mga ginikanan to teach what is right and wrong sa mga kabataan and to teach the right values nga pagadalhon sa ato nga mga kabatanunan hantod sa ilang pagkatigulang.